Sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi ang kaalam ni Solomon. Kani kunong kaalam sa Dios nga mao ang Espiritu Santo, dili jud kuno ni lisod pangitaon, dili isad lisod kat-unon. Unsa may kalainan sa kaalam ug sa kahibalo? Ang in English sa kaalam kay wisdom. Ang in English sa kahibalo kay knowledge. What is the difference between wisdom and knowledge? Pamo kahibaw, ang kahibaw tagaan ako 100,000. Ay 1, 2, 3, 5 ray limit ha. 4, 5. Awa na, forfeit na. Ang wisdom dili nakakinahanglan magtuon. Ang knowledge kinahanglan jud kamo eskwela. Mo na kanang na professional sama nako, na professional pod ko, kanang naay mga degrees, kanang naay mga doctorate in academics, kana sila tanan nakaabot na sila og knowledge, pero not automatically nga naa sila'y wisdom. Ang wisdom pwede makatunan sa wa mag-eskwela, bisag kinder. Mao bitaw si Kristo full of wisdom, nga wa gyud ka eskwela bisag grade 1. Ang mga apostoles nga iyang gikuyog, most of them wa say mga grado pero full of wisdom. Bikaron kamo unsa mo? Full of wisdom or full of knowledge? Unsa may gusto ninyong dadon sa inyong kinabuhi? Knowledge or wisdom? Ala, patay mo diya. Unsa man say kalainan sa abilidad sa tao nga naay wisdom ug sa abilidad sa tao nga knowledge ray saligan? Ang naay wisdom makahibaw siya unsay umaabot with certainty. Makasiguro siya unsay moabot. Ang naay knowledge makasiguro siya og unsay naa na, kanang niagi na ba? Niagi na. Pero ang naay wisdom kahibaw na siya unsay moabot. Muna diri sa atong ebanghelyo, ang 5 ka dalaga nga gitawag og maalamon, nahibaw silang unsay mahitabo karong gabihiuna. Nahibaw na silang daan nga malangan gyud ang pamanhonon. Mao nang gaandam silang lana nga igo gyung makapasigas ilang suga tibuok yung gabi. Ang mga danghag nag-agad lang sa miagi og sa naandan. Unsa may naandan? Nga kanang pamanhonon di gid na malit. Ngano man? Ikaw pamanhonon ka sa una baya og mga sawa ka, di pa biya ka kahikap sa babay. Sa unang panahon ba? Di ka kahikap oy. Ako karong panahon na bisag ako gani hikap man nagmay. Kamo dihang nangaminyo karong panahon na kamong buhi pa ba? Before mo naminyo, wa mo kahikap sa inyong asawa, kamong mga laki. Oy, nangaluya na maging naong ninyo kasagaran. Lain na ron oy. Hikap na. Sa una, excited kaayo ang mga sawa. Kaya nga naman, inighumag kasal, una pa siya kahikap. Nya, laki ka, di ka ma-excited, di ka mag-late-late, oy. Mauna ang katong mga danghag, nag-agad sila sa miagi ba, sa naandan. Isa, ay, gamay lang suga, oy, kay magsugod man ginang seremonyas, inig ka mga alas 7 gabi, Nya, mahuman man na, mga alas 8. Ngano, magdahan man tagdaghang lana? Nang atong suga kaabot man ni kutob alas 12, abot pa mag-inig alaunas kadlawon. Ana, amo to da sila suga ra ilang gida, wa sila maghunahuna nga uy sus kay nag-traffic man di ay kay do na may daghang checkpoints tungod sa COVID-19. Pandemic man, pila kabuk checkpoints gyagi ang taas man kaing linya. Ala, na-late ang pamanhonon. Ni abot alas 12 nas gabi, nakatug na gutawon sila ginuwat. Oy, pagsigag balik sa ilang suga, kay kutob ra mag alas 12 ilang lana, awa na, out na. Ang katong mga maalamon, nga nakahuna-huna na da, nakahibaw na kung sa'y mo abot, duga
dugang deglana, siga pa kayong suga. Ngayo in taon sila, gaimig jotay be. Ningon sa tong mga maalamon, ang maalamon nahibaw naman sad insya og ako ning kuhaan akong suga, taas-taas ra barong seremonyas, nya mga saba pa ni didto ang imahang sa babae nganong nalit ang laki di mutaas nig maayo ay siguro mabuntagan pa ni. Unya ang among lana og kuhaan pa ni, di na sad kaabot hantod sa buntag. Kami say makasab-an kay sa una wa man guni ingon ani electricity kadto mang suga nga dadon mao man toy magtamuwag nila. Responsable sila ato. Maotong wa gid sila mo bahin ni sa oy di na masad paigo. Mahurot naman sad ni panggawas na lang mo, pamalit na lang mo dito. Kinsa man say namaligya anang alas 12 gabi nga sa una alas 7 pa mga tuog naman. Anang gawas gid sila. Pagbalik nila wa na sila dawata. Ngano man nabalik sila buntag naman hapit. Kay una pa man nangable ang tindahan mga alas 4 kadlawon di huwat pa sila, nakapalit na sila. Pagbalik oy nagdug na ang pamanhonon ug ang asawa niingon na wa ko kaila ninyo. Wa na kaila di na pa disturbo. Ambot sakto ba niya akong analysis murag di man tingali. Pero ang punto ba kinsa ra may makasud og langit kadto rang mga maalamon. Ang danghag di kasod. Di gyud kasod. Ngano man ang danghag dali kay mailad sa sala. Ang maalamon di mailad sa sala kay maka-anticipate man siya unsay sunod. Pananglitan pare, tiksan-tiksan ko og mga 20 years old. Nya gwapa kayo. Nya moingon din, Father, sus bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Nya ako 57 na gud ko ron. Pimingo nduta niyo 20 anyos ko ni gud kanindot ani. Unsa may akong itubag? Kung knowledge, moingon jud ko bitaw pero pwede pa biya sugdan kahit ngayon na magsimula ang lahat. Nya mo text dayon ikaw ang lahat sa akin. Yan ana ba? Ana. Munindot na siya. Di pwede. Pwede, oy. Ngano gutong dili. Basta magdanghag ko. Pero wa ko kahibaw nga ang resulta di ay mamabdos to siya. Nya iya ding isultis obispo nga nanami anak. Isanksyon din ko sa obispo. Kuhaan din ko faculty. Di na ko mapare. Wa na'y kolekta. Patay ko. Wa dangatig tulo ka tuig wa na koy kolekta. Tungod lang to atong akong pag-give in pero maka-anticipate ko kani peligro jud ko ani nga makasa unya mawad-an kog faculty ani kay mao man gini resulta ani ana inigingon niya bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko moingon din ko this is divine plan so don't force the issue. Pero mudot-dot gyud saon man. Di oy kamao kang muli kay para kamo mga madag-uyab. Ingnon kas imong uyab, angkas nas motor kay manoroy ta nya kamo ran duha. Di ka ikaw babae, di ka mag-anticipate. Patay ang purity na ko ani ay patay gyud virginity na ko aning kalahong dako. Asa pa lang ko ani ihunong. Manyag adto mo ihunong dito atong hagunoyan. Nya layo kay tanan mingaw pa kaayo. Mulakaw day ka imorto siyang biyaan di ay. Di mapugos yung hunong dito. Nya kumot-kumoton man kas dagkong mga kamot. Kay daghan makaing agta dito la dagko kay dagkamot magkumot-kumot iguli nimo sa inyo lata na kay. Mo nang luya na kay kagnaong iguli. Ay dangtag mga duha ka buwan wa na luspad na kay ka. Punay lang kag pangitag manggang hilaw. Nya kay wa may manggang hilaw la mga iba na la imong panganon na. Anya unsa man na wa ka nag-anticipate. Unya wa para baka kahumag eskwela. Grade 12 para baka. Grade 11 para baka. Nya pobre ra ba kaayo mo? Dako na ra ba kay utang imong mamag papa sa siging paggasto nimo? Nahibaw ka na? Naka-anticipate ka na? Wa kay ang imong knowledge nag-ingon kaya ko to. Love ko siya.
Uy, buangon ka. Sige. Karon, unsa may mga produkto sa wisdom? Sa atong second reading, mao ni ang first very important wisdom. Nakitang tanan mabanhaw. Dili ta magpabilin sa lubnganan. Matod pa ni San Pablo, mabanhaw ta. In short, ang wisdom nagtudlo nato, dili ta mamatay. Tuo, dili. Ingna na imong tupad, dili na ka mamatay. Ingna. Sige. Sige na, ingna na yun. Dili ka mamatay. Sige na, dili ka mamatay. Niya minsan, diha ka. Isa lagi, di na ka mamatay. Don't worry about death. Kay mga banhaw rata. Muna yung San Pablo. Tuo mo na, dili. Kusga. Nya, mahadlok pa mo COVID, dili. Nganong nagtap-tap man mo? So, ang rason ana, nganong nagtap-tap ta, tungod kay nahigugma tas kinabuhi. Gugma ang hinungdan, dili kahadlok. Gugma ba? Nahigugma kas kinabuhi. Kutob sa mahimo, protektahi ang kinabuhi. Love life. Love life. Munang magtap-tap ta. Pero og mamatay ta, okay lang. Kaya di man sa na-assurance nga nagtap-tap mong dili na mo ma-COVID, labaw na ningwa magtap-tap. Pero ang ngayon bang mahadlok tag ma-COVID tag sa dili? Dili importante. What is important? We love life. O tanawa karon, gatap-tap ta para dili ta mga matay. Pero naay gasigig abortion. Siging abortion. Nangayabag na ta. Mahadlok tang mamatay ang kinabuhi, unya nag-abortion. Mag-average og 50 million abortions throughout the world every year according to the record sa internet. Mutuo lang sa kuan ng internet kay ila masag gitabulate gikan sa record sa WHO. Nya, ibutang ta lang 50 million ang patyon nga bata sud sa tiyan, pero mugasto tagdako kaayo minilyon aron lang maghimo og artificial insemination kanang test tube babies, kanang i-fertilize diha sa test tube. Aron lang yun kuno manganak ang babaeng di manganak nya di asay gasigig panganak, patyon sad ang bata sud sa tiyan ato ng kabuang. Na idi manganak, mugastog minilyon para insertan anang naang artificial fertilization. Aron lang yun manganak. Unya, ipalaygit ang kusog ing manganak. Paimnon og pills ang kusog ing manganak. Hangtod na lang noon, mga cancer na lang hinoon, cervix, uterus, unsa pa na diha. Tungod anang mga virus gagisigig inom aron dili manganak. Sama na, what kind of knowledge is that? That is foolishness. Against life. We don't really love life. But wisdom will tell us, love life. Pag tap-tap, aron di mamatay nagdali ang tupad nimo, tiwasono na rabak ay nagdown. Ano, at least ba, imo siyang gipakita nga I love your life. Sige, ingna, I love your life. Ingna imong bana, I love your life. Nya mingon sa imbana, how about the life of my kabit? I love to my life. Ingna inyo mga anak, I love your life. Mo nang wa ti ka gipa-abort. Insaw nya wa gyud mo mag-abortion. Si piato gamay day. Pila na ka kabuk manghod nako ma nga inyong gi-abort or inyo lang gialihan og kondom. Or inyo lang gibutangan og pills nya nangahilis lang sila manghod unta to nako. Pila ka kabuok nya mohilak din kag sugod. Sorry kayo day, I failed to love the lives sa imong mga igsoon untang gasunod nimo. From now on, mulab dagin mig life. Ikasunod si mana buntis ng imong anak, ma I love life. Ngano man dahil isa, na buntis na ko. Wa jud ko magkondoma. Isa unya upa mamoy kasal. Imo na sang isulti, love your soul. So human atog higugmas kinabuhi dinhi, mahigugmas atas atong kalag. Ung saon man pagkabanhaw sa kalag,
ug nagpakasa na ka, hilak na sang imong anak, ma, I'm sorry, I failed to love my soul. Ya sige lang nak, kanilang ha, kausa na lang ni, ang sunod ani kinahanglan limpyo na gyud. Sunod tuig na, pakasal na atong iyang uyab. Ang imong anak 18, ang iyang uyab 19, way mga trabaho, pakasal dayon. Pusot-pusot ang anak, patay kag buhi. Nya mo reklamo ka, maing ka, day daghana sa ninyong anak ko siya, ma, do you love life? Isa, yes, I love life. Isa mo na ang payoff atong imong gipang alihan og kondo ma. Ako na lang gibawi because I love life like you. Nindot no? Ma-overpopulated ta. Ma-overpopulated? Posible. Posible. Pero sagdi lang, kay kausara tapat yun sa Ginoo. Padadaan na tag usa ka linog nga intensity nga nang kuan sa kasagarang linog karon kusog-kusog intensity 7 o padadaan lang tag linog intensity 10 nya mo linog balig usa ka minutos awa na ay horot-horot na ta gamay na mahibili kausara ing Ginoo sige kana ay lamog kabalaka og madatugan mo ana mga bato kani mga building og mga matay mo total mabanhaw man mo. Di mga tawa ra taig linog, mausab na sa population ani. Patay dayon ka. Inigmata nimo sunod, tuwa na kas langit, sharing the joys of angels and saints. Man mo mutuo, sige manindog na ta.